Master Poppy, lahiro jud ka! Ay, nako. Naglibog-libog lagi nag-complicate. Kita lagi nag-complicate sa atong kinabuhi, no? Tungod na ng mga desisyon nga padalos-dalos, wala man lang giampo sa Ginoo sa bakahana, no? Labi na kay abi na tong nag-ampo na ta. And then abi na tong mao na ni siya nga mensahe sa Ginoo. Unya di pag di ay mao. Sisiyon ra ba day na to ang Ginoo kay saman kay wala na tuman ang atong kagustuhan. Gituman nato ang atong mga kanang nagpahapi sa ato. Nya gibaliwala nato bitaw nga naman day laing purpose ato ang Ginoo. Unsa iyang plano day sa ato di ay dapat, no? Say kay ang ato mga damgo kay di ka kahitabo nya magmahay din ta, magmahay. And then, naman din akong plano nga lahi ang Ginoo sa ato, no? 11:53 na mga pamilya and there you go. Medyo problema agad si pwede na to ni advicean pero saman, advice na lang. Sige. Agpasun na to atong mga advices kay wala na. Alas 12 na, magsayo para ba ko ugma, ha? Sige, advice na lang para sa kuan and say imong kuan basin napatay duha karon nga pwede maka-advise ani. Hello, may gabi. Kinsa nim? May gabi, Mr. Pop. Gabi, kinsa nim? Kani si Jupax. Jopax, nakarelate ka na kay kasinatian nga pareha or mag-advise ka niya? Murag kon gid naay kamay pero Asa ato? dahil lang nga sitwasyon. Unsa may kuana na nakigbulag sa imo? Wala. Naminyo ko sa akong asawa. Nya. Ayun. Kuan kanang nakakuan ko ba nakasala bitaw kog lain. Pero grabe gid nga kuan to, dugay ko pagkasapon sa ako. Dugay grabe gid na mungaway. So wala nagpaanal. Wala noon. Wala. So unsa may sabot dayon? Kuan lang, ako lang gipasalamat kay pag akong nakita nga wala man gid siya nangitaglain nya katong akong nakuanan kay mura man og lahi man Lain playgirl marg ana. o nya kato ba yung una kay naagid bimi anak ato So so, kumbaga ako, ikaduha na din nimo nga anak lugar to. Naburusan nimo? Unsa? Nakakuan lang ka, nakatilaw ana. dili master katong una ako yung asawa pinakaslan ako nagi mi anak Nay anak Isa. isa. dayon katong bali abuang ko anak ko nakumit na ko nga kuan nakaanak sa pod. Okay. So, and then unsa man ni kaning ayhan na nasapon nga nakaanak na or ayhan na nasapon kay nakaburos na ka? Nasapon kay nakaburos. And then Pero nakita na ko sa kadugayan nga mahal pagyapon ako kong asawa. So pero dito ka nagpuyo sa una sa imong ikaduha. Wala, kuan lang kita lang. Unsa may sabot day? Mura naman tog matawag dito kilukoy pero kadugayan nadutlan ko sa bahay ba. Na baslan. Nadutlan ko ba. Unsa man unsa dandutlan? Murag katong ako ang nabinuangan, murag nadutlan ako, nagugma, nagbati na akong gugma noon. Sa ikaduha. Oo, sa ikaduha. So primero binuang and then nadutlan ka dito na din ka nakaburos. Oo. Okay. Kaya decide ko nga, yaan ako akong asawa. And then Kung di nga gibiyaan ako, kadugayan, nirealize ra ako nga. Tarong man akong asawa kay pagbuwag na mo pila ka tuig, wa man gyud siya nangitaglain. And then unsa may imong decision? Grabe siyang pagpangayo og kuan sa akong makaluoy sa akong asawa atong time, hansad nga nibuhi na gid siya sa ako. Wa na gyud na agwanta niya. Oo. Yabot ang time nga ako yung nangita gigpagi nga mabalik ni. Unya sa dihang. Nabalik ni kuan na, mayo nang daga na mo, nadungagan na mo isa ka anak. Duwa na. Musta man to ikaduha? Naminyo naman sa glain. Okay. Pero kugihan mo kayo kay kapilan naman to naminyo.
Oh. Pero ayan na pagkahuman nimo. Oo, pag diya nga wala nako, sa tuding kami, narito'y lain iyang gikuan-kuan na to, o kabalo. Nya, naipon to niya, nya kay, kuan man, tibiyaan man siya, kay lain manigbatasan gid lagi. Oh, sa tibuok nimong kasinatian kaning ingani nga sala ka and then nabalik mo. Unsay imong murag pinaka dakong lesson? Kuan, kung minyo na gid ka. Kasal gid mo, kasal gid mo. Naminaw, kuan lang, kanang, pahimulos mo sa inyong pagkaulitaw, maubot ang panahon nga minyo na gid mo. Wala na gid tong pagkaulitaw na to, di ba? Oo, mo lagi nga magpahimulos pagkaulitaw, kay pag maabot ng panahon nga minyo na, ay nagid mo og pagbinuwang sa inyong asawa, labi na og makita ninyo nga butan ninyong asawa. Mo man lagi pod. Pero kung mayong kay nga na nga magpahimulos na, so dagan lugar partner, ana lugar yung pasabot? Dili, kon ba, lingaw-lingaw ka sa imong pagkaulitaw. Lagi dagan lagi partner, lingaw-lingaw, ana. At dipindi na Master Pop kung dagno to ng dagway, murag lisod. Pero kung ang HIV ta diha. Ang HIV ay isad Master ay. Muna diha, Mamili isad ka. mo bitang sa una nga na wala ko'y uyab pero naging ana lagi kay gipahimuslan. Nadlok naman hinuon ko kay mas delikado man di ay. Mas okay ba tong nay uyab kay kamuran duha. Walay Lagi, mga pero sasaw. Sa una sad Master, ako sad dili sa ko pamili sa ko sa mga babae, di sa ko atong mga dilbewinir na. Tama po. Basta, timan nilang gina ninyo, kung dali ra kay siya musugot sa imo, ay, delikado. Delikado na. Pero kung dugay-dugay, medyo, paabtan yun ka, dagan yun ka effort, kan na mo'y maayo. Di ba? Lagi, Master. Pero depende ra po na, kay, pwede po lagi nga, posible po lugar nga sakto si Rina, di ba? Nga, sakto siya nga babae, dito lang sila nagkita, Unya, happy man siya, posible po nga sakto si Rina sa kinabuhi ni Bert, di ba? Lagi, Master. Pero sa ako Pero nakita, mali Master, ang ilang pagkuan, mali ilang pag-start. Kuan, Master, ang kanang lalaki, murag, nahimo ro nagpangikap butas na si Rina ba? Okay. Tama, no? Tama. Kay, sa una biya, grabe niyang pangayo si Kuan siyang asawa, hansin nga, murag nibiti yung asawa, pero, sayop nilang duwagid kay, wala nila na istorya, nagmaayo gid. Tama. Puro sila na pride ba? Garbo. Nay istoryahan unta to dapat nga before mag-anal, di ba? Oh, so wala pa sila nag-anal, dapat. Nangayo siya sign sa Ginoo, nagampo siya ba? Kana. Nangayo siya sign nga, angayan bagid ka nga inana mag-anal. Kung wala gid nga kon gid, murag na sign na. Ana bagid siya. Pinakadabi. Inana mga trials, dapat gid yampo isang at ginis kay tas-an gid. Lagi kay kung may tabo mo dato, gusto na kay ka makaanak, no? Na ang isip niya to, gusto na kay ka makaanak unya na nasakitan ko kay imo kung giilad-ilad, di ba? Man to. Pero kung nakita pa gid niya nga ay mag-lawyer na lang gid ni siya, ako na lang yung hilatan akong kuan kung ma-lawyer na ni siya, mo na gid siguro ning time, Lord, kanus amang gyud, marag ana, di ba? Kanus amang gyud. Pero sala sad ni Bertrand, Master. Kay sa iyang problema, iya mag-isang atong inom ko, dili man na masulbad ang problema og iinom. Hinoon. Problema na ko ana noon. Samot dili naman siya makaunaw-na og tarong tawa, nakakommit siya ni Rina niya karon day dili pa man day siya iyon katong iyang kon murag panikaputas lang to. Hinoon. Basta sa kinabuhi manggod sa pag-ibig, no. Dili mo gud na siya happy per me, di ba? Ang iyang ginauna nga naglisod siya ani, naglisod na din siya, mura na din sila ni give up sila sa usag-usa kay ni give up naman ang isa, murag feel niya nga mo give up na pud ko ani then narabay na makig-happy sa ako, na gusto makig-happy sa ako. So dito na din niya nakita nga unsa ba din ng love, happiness ra ba gyud na? Sometimes malibog ta na nga. Nay nakapahappy sa ato pero medyo mali. Pero nay nakapasad sa ato pero tama man eh. Mao man ni ang kuan gyud. Pero ang dapat gibuhat ni Bert ato Master, wala siya ni sulod dayon na ang iyang tatong gikuanan gid murag iyang iyang gi-stalk iyang asawa ba kung nakigkumit og lain ng lalaki. Na while nga murag nga nagbulag sila na murag ana nga panahon siguro magkakuan pud siya pero kung makita na nga wala na wala dapat iyang ko ano niya iyang gitimbang-timbang daw so pa si sulod na karon nakasulod niya sa minyo na okay lisod na kay na.
Dabi ang problema karon kay nanam siya anak sa pikas na pud siya kuan na pud siya gusto na pud siya makigbalik ang kuan unsa may sa imong tan-aw na ana ang tanan nakalatag na tanan sa imong tan-aw karon nga mga moment after sa part 2 unsa may buhaton ani ni kuan Bert Ako ana, master, butan magay na si Rina good na. Di na lang siguro. Kay sala masad niya. naam siya anak sa pikas Oh, kana si Kwan, si Rina kato si Maylin. si Rina day so meaning kang Rina na lang Oo. yun siya Rina sa lang ikadua siya. Pero purag matawag na lang nga pagpugot na lang yun siya kaya man ang isudlang na problema. mapugos nga dito kang Rina Oo, ano na lang. Pero as kung inana sa akong sitwasyon, kung sa iya na, depende na lang na sa iya kung unsa iyang kusundon man iyang kasing-kasing nga kay ang tao lahi manggod. lagi no kay ang imo gisunod man gyud nimo imong karaan Oo, kay naayo bang tao nga sundon yung gikasing-kasing nasa uban sa gid nga magpabilin kuan gyud. basta kung unsay consequence atubangon Oo. sa mga desisyon. Pero iampo Kay- lang gyud no, ang pinaka-importante na ni kay ampo unya, happy ka sa imong desisyon, dili ka magsisi. Ana gyud. Bisa kung sa Dili imong pa mosulod sa kuan, imong sudlan, imo ginguna-una sa makadagan kung padulong mapasok niya ka na impas ulahin ang tanan. Hinoon. Thank you. Thank you sa wisdom. Master, pwede itugtog ang kuan, master? Unsa nga Just once? Just once. Sige, kausar ha. Okay, master. Salamat, master. Just once raman. Okay. Sunod kay just twice. Salamat, Okay, salamat. master. Salamat, master. Thank you salamat sa imong pagpaminaw. God Ed. Good Eb. Grabe ka good Eb. Grabe na ka good Eb. Salamat pagka good Eb diya. And salamat good Eb po sa inyo. Sa inyong pagbilar-bilar dani for the past 5 days, 5 nights. Sa alas 10 pa yun sa alas 12, gibilar gid ninyo, ug namina gid mo, nahuman gid ninyo tanan. And ang atong reward ani is the lesson learned, no? Sa mga single diha, dagan kay na na learn ani no. Katong minyo na or basin nakasabot na mo sa inyong mga ginikanan, nganong na mga annulment, nga nga mga issues. Sa mga mag-asawa karon grabe pod, no? Dagan kay mag-asawa karon nga dagko kay nga mga problema ang giagian pero wa man lagi nagbulag. Wala man lagi nagpaanal. Huh? So I honor them. Kay kung unsa ilang yes dito sa tubangan sa altar ilang gipanindigan. Vow. It's a vow gyud, ha? Sud kay nang mag-vow ka mo na pinaka-importante nga part sa kasal, no? Aside sa gospel, aside sa imong madunggan, makita nimo magbaklay imong asawa, aside ana, pero ang kanang inyong vow, kanang inyong gi-promise sa usag usa. Tubangan sa Ginoo na siya. Depende na kung sa Kristiyanos man ni akong gikuan, ingon. Mo kabalo sa uban pod. But anyways, kung unsa man nga kuan no atong gi-vow diha no panindigan dili pwedeng luwa diretso nga di na makaya pero you know naagya po mo consider nga dili gyapon Master Pops ay kailangan gyapon ng annulment kay naay mga uban nga lahi-lahig sitwasyon well case to case basis na lang taan basta kay ang sahay ra ba kay sukwahi ang balaod sa Ginoo, balaod sa tao, sukwahi sa balaod sa Ginoo, no? Lahi siya. Kumbaga pare-pareha ang uban pero ang uban gyud lahi siya na mga considerations kay tao man. Gina-consider ang human rights sa usa ka tawo. Pero in the end kung ako'y pabuton, dito gyud gyapon ko mo kuan sa balaod sa Ginoo, dito gyud gyapon. Walag ma-hate ko sa tao basta kay dito sa Ginoo no atong gisunod malisod man nagsulod na to ay wala na ko igong time sayo pa ko ugma alas 9 kutaw question ta after Maria Filingera and Rico Suave alas 9 ang atong kutaw question so abangan sa mga bright diha matatag sayo hindi naman kayo sayo no
Pero, syempre, abangan gyapon nato si Maria Filguera and Rico Suave sa ilang, sarap pud ka ilang, kuan ugma, kanta. Nabud sila himuon nga kanta, di ba? Pero ang kutaw question, andamay inyong self sa inyong utok diya. Mamahaw og sayo, and then mga pi para fresh ang utok pagpaminaw sa kuta question tomorrow alas 9 before mag-gis is it sa alas 11 og maghugot-hugot time sa MOR Presents with David Bang sa alas 12 sa kaudtuhon. Well, weekend time. Master Poppy saying don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala, just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Okay? Bye for now! Tomorrow, Dear MOR replay sa alauna sa hapon after sa MOR Presents. And sa Domingo pod, same time, ha? Yung mga single ladies and single moms, taas inyong mga kamay kay mukis na pugko sa inyong ilok, be, before kung mag-good night sa inyo, be. Ready? Good night, baby. Salamat sa pagpakis sa imong ilok. I hope wala ka gigilokan. I'll be leaving you with a quote. Kani nga kasabihan, inspired sa ato lang na bago lang nadunggan nga hashtag Dear MOR Annulment. Usahay ang pinakalisod nga buhaton og ang pinakasaktong buhaton parihara.